Way klaro kung kano sa mahuman ang pag-anto sa Subo saan na sinating kakuwang sa supply sa kuryente. Si Governor Junjun Davide naningil sa power sector sa paghatag og tukmang PEPSA kung kano sa may balik ang igong supply niini. King Perez, Suginlimi. But because nobody up to now, nobody can give us a definite timeline, you know. Sa ikaduhang meeting ni Governor Junjun Davide sa power sector, wa pagyapoy nakahatag kaniya og hingpit nga tubag kung kano sa mahibalik sa normal ang kuryente sa probinsya. Sama sa First Gen Energy Solutions, usa ka power generator nga inay mo generate og 525 megawatts nga kuryente, 144 megawatts na lang ang ilang mahatag kay nagguba kuno ang ilang cooling tower. But as of now, it's really very difficult to come up with a target because we're looking at all our friends who can help us. Tungod kay kinahanglan pa nga i-manufacture ang mga piyesa ni ini, gibana-banang mula na pa og usa ka tuig usa kini maayo. Samtang ang National Grid Corporation of the Philippines nga maoy gisaligan sa power transmission, wa say mahatag nga petsa kung kano sa makumpleto ang pag-ayo sa transmission lines. Some plants in Leyte are not operational. The last resort for the system operator to make the system run smoothly is to reduce the load so as to maintain all throughout the day to maintain the balance between supply and demand. Apan ang Visayas Electric Corporation miangal human kuno nga dako ang gikalta sa NGCP sa ilang loading kun itandi sa ubang distributors. Sa bana-bana sa Veco, nagkuwang og 51 ka megawatts ang ilang ma-distribute. Hinungdan nga anay rotational brownouts matag karon og unya. We're just appealing for them nga ayaw lang ibunog kayo ang Veco. I think we believe that this is a pain that should be distributed to all. That's all. Nagpasalamat si Lacson sa mga dagkong konsumidor kinsa may gamit sa ilang kaugalingong generating set. Yeah, absolutely. Dapat kang ang problema, Tibok, Visayas, mandili lang din sa ato sa Cebu. So dapat tanan mo buhat ani. Paninglo na sa Kapitolyo ang timeline sa power sector sa sunod nga meeting nila. Anaasab sila joint statement nga iluwat ugma kabahin sa supply sa kuryente human kini nadaot sa bagyo. I've asked them to, I've given instructions already to Attorney Tolentino, mabitang muhangyotan nila, joint statement yun, no? So that the public will know we're doing something, what to expect. Samtang wa pay hingpit nga adlaw nga mahatag ang power sector kung kano sa mobalik sa normal ang kuryente diri sa Sugbo tungod sa kakuwang sa power supply sa Kabisayan, hangyo nila sa tanang konsumidor nga dili mag-usik-usik sa paggamit sa kuryente, labaw na sa adlawan isip peak hour sa pagkonsumo sa kuryente. King Perez, News 5. Nakadawat og taho ang mga kadagkuan sa International Justice Mission nga dunay mga ginikanan nga biktima sa bagyong Yolanda ang namaligya sa dungog sa ilang mga anak aron makakwarta. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Nanawagan karon ang kadagkuan sa International Justice Mission sa mga ginikanan nga hulungon na sa pagbaligya ang ilang mga batang anak o kaliwat. Kini human makadawat sila og taho kalabot ining mga biktima sa bagyong Yolanda nga mipugos na lang sa pagbaligya sa ilang dungog o sa ilang mga anak aron lang mabuhi. Dihang misusi ang kadagkuan sa IJM sa pipila ka mga evacuation centers, aduna sila nahinabing batan-on nga miingon nga gitanyagan kini og trabaho. Sa dihang ila kining gi-assess, posibleng mabiktima sa human trafficking ang maong batan-on. Medyo he tried to start opening up ba, then pagkahuman ni kuan na po siya, ni ok na po siya, ngayon siya nga adili na nako buhaton. We have heard so many reports pero dili pa na siya validated. Actually we received a mandate from the secretary to monitor mga suspected victims of trafficking, especially coming from Tacloban, Samar and Leyte. Dugang ni Fiscal Ratilla nga bisan pa man og subsub ang ilang kampanya batok sa human trafficking, padayon gihapon ang pagsaka sa kaso niini. Kung kita mga ginikanan, kita ang dapat una nga mopresenta sa itong kagalingon nga makaprotekta sa itong mga anak. Gani ang uban makigbugno pa, muhimo sa tanan para mapreserba ang interest sa ang anak. Sa katong mga ginikanan nga nag-isip sa ilang mga anak, isip ilang ulipon or mga tools or instrumento na sila mahawa sa kawadon tungod sa kwarta, palihog lang in taon hunungan kay kaning inyong hanggibuhat dili maayo
Ikaduha, reflective na kung unsa mga ginikanan. Kung giingon ana mo sa inyong ginikanan food kani adto unsa ka inyong batiyon. Leslie Caminada Vistillo, News 5. Mahuman na lang ang tuig 2013 apan ang utang sa Kapitolyo sa mga contractors niini wala pa makuhai. Matod sa pangu sa Provincial Engineering Office, wala moagi sa Provincial Board ang maong mga proyekto mao nga dili kini mabayran. King Perez, Suginlimi. Ikumpirmar sa pangu sa Provincial Engineering Hector Hamora nga wa pa maibani ang utang sa Kapitolyo sa mga contractors bisan og hapit na matapos ang tuig. Dunay gikontrata ang Kapitolyo alang sa mga infrastructure projects upo sa pamunuan ni kanhi Gobernador Gwen Garcia apan wa kini miagi sa Provincial Board. Mukabat sa kapin 600 milyones pesos ang maong bayranan. Hinungdan nga magagad kini sa Provincial Board kung kano sa ma-review ug maaprubahan ang mga kontrata. Gani walay budget ang buhatan sa pagbayad sa maong utang subay sa gisugyot na budget alang sa sunod tuig. Hinuon gitingmuha ni Hamora nga malikayan na nga mausab ang maong suliran ubos sa iyang pamunuan. Sa sunod, iagi ginato sa board. Tanan. Naminusan sab ang budget sa Provincial Engineering Office sunod tuig nga naalang sa 80 milyones pesos. Ministan Germay, pero comfortable mo ko sa kung I can still operate with that. King Perez, News 5. Kaadlaw na lang kapatid, Pasko na. Aron mahupay sa mga negative vibes nga nasinati sa mga taga-Tacloban nga naakaron sa Barangay Tinago Evacuation Center, dunay grupo sa mga musikero ug mga awit ang nanaygon kanila. Nakadawat sab og sayo nga pinaskuhan ang mga bata sa maong evacuation center gikan sa maong mga musikero. Ryan Sorote, Suginlimi. Human sa trahedya na dala ni Yolanda. Panagsa na lang makitaan sa ilang mga panugway kining mga pahiyom. Nagmalampuson ang misyon ini mga musikero ug mga awit sa ilang pagpanaygon sa kapin 40 ka pamilya sa Barangay Tinago Evacuation Center. Kinabuhi o paglaom ang tema sa selebrasyon duyog sa mga huni sa Pasko. Unang nikanta ang Cebu Ambassador of Hope Children's Choir na mga sakop mga residente sa Barangay Pasil. Nidalit sa kining professional saxophonist na si John Wolf. Apan diyang nikanta na ang Cebu Singing Ambassadors. Dungan nga nito ang luha ni Nanay Esther. Sa guluha sa kalipay ug kag-ul ang iyang gibati human sa iyang mga naagian. Masaya rin kasi buhay kami. Ano yung wish mo ngayong Pasko? Ang wish ko ngayon, makauwi kami sa amin. Saka makaano kami ng sarili ng bahay. May balik yung bahay namin, yun lang. Bisan sa mga luha o mga bulkol, ang musika ng usa sa mga butang nga makakuha sa pagkapin sa tumakig suunan, ilabi na sa mga biktima sa bagang Yolanda karong Pasko. Tunasay sayo nga piniskuhan ang grupo alang sa mga batang bakwit. Christmas is full of the message of hope and of life. So we should all celebrate life and hope because at least we still have that. We might not have our cars, our houses, our money, but at least for as long as we have hope, we have life, then we have a fighting chance. And Ryan Sorote, News 5. Energy sector misugyot sa paglibka sa suspension sa wholesale electricity spot market aron matubag ang kakuwang sa supply sa kuryente. Tungod sa suspension gumikan sa kalamidad, dili makapalit ang mga power distributors gikan sa wholesale spot market aron idugang sa supply. Apan kung tugutan sila karon nga nagnihit sab ang supply sa kuryente dito sa Luzon, sigurado sab nga mumahal ang bayranan sa kuryente. King Perez, Suginlimi. Wa kabalaki ni Governor Junjun Davide ang pagsaka sa presyo sa kuryente sa Luzon.
Ang electricity price hike sa Luzon na gumikan sa pag-shutdown sa mga operasyon sa Malampaya Power Plant, isip tinugdan sa natural gas ug mga unexpected shutdowns sa mga large capacity power suppliers. Kini ang hinungdan nga misaka ang presyo ngadto sa Luzon og 62 pesos matag kilowatt hour. Ubos sa wholesale electricity spot market kon WESM, ang aktual nga demand ug availability sa kuryente ang modiktar sa presyo sa kuryente. Apan matod sa gobernador, suspended ang pagpatuman niini sa Cebu ug uban pang mga probinsya nunot sa kadaot nga namugna sa bagyong Yolanda. No, sa pagkakaroon na pa na ang trading suspension because of the calamity. That's in the law, as explained by the ERC kaniya. Now, we'd like that nga magpabilin. Upo sa Energy Regulatory Commission Resolution number 15, suspended ang wholesale electricity spot market sa higayon nga adunay pagpuwang nga 40% sa supply gumikan sa natural nga kalamidad. Suspended usab ang pagpatuman niini kon 40% sa demand sa kuryente dili masupply gumikan sa pagkaguba sa mga transmission line. Apan matod ni Lacson nga mas maayo kon libkason ang suspension aron matubag ang kakuwang sa power supply. Hinuon tungod kay nihit ang supply, taas usab ang presyo niini. And that will have it expensive or whatever, but it's there what I wanted. Dugang sa Energy Regulatory Commission nga nagdumili sa pagatubang sa kamera, pamahimo lang nga malif ang suspension kung maibalik na sa normal ang supply ug demand sa kuryente nga apektado sa kalamidad. Magpabilin pa kaha ang presyo sa kuryente sa VECO kung mawagtang ang suspension? I can't guarantee because WESM is a market. So neither the WESM nor I can guarantee that. Dili mo moabot diri sa ato, no? Hopefully dili gyud maabot nato. It's only Luzon that's experiencing that now. King Perez, News 5. Sa dili pa mahuman kining atong tulumanon, Georgia, atong ipadangat ang atong congratulations sa atong kapatid nga si King Perez tungod sa labing una niyang award isip sakop sa media. Nadawat ni Perez ang ikaduhang ganti alang sa feature story nga gipasiugdahan sa International Justice Mission kun IGM Justice Award. Ang istorya nga gibuhat ni Perez may tungod sa human trafficking nga mo'y nakahatag og pagtagad sa mga judges sa mga award body. Ang Justice Award gihimo sa mga sakop sa IJM, PECOJON, Cebu Federation of Beat Journalists ug ubang sektor nga padayong nakigbisog batok sa human trafficking. Ang akong message is simple nga unta ilatang tan-awon ang value sa life no sa matag individual. Although kahibaw man ta nga kining pinaagi sa pagbaligya makakwarta sila, but at the end of the day makita nato kung unsay epekto ini sa ilang mga anak. Ug unta ang government pod sa dako sad ang role nga i-play ini sa pagtumbok no kung kinsa ni ang mga nagpaluyo aning human trafficking. So my role as a reporter, I'll try my best kay newbie pa man ko nga papadayon pa na ko ang pagsuwat og mga inani nga klase sa mga balita. Alang sa mga ginikanan dili lang kutob diha sa balaod apan aduna po'y Ginoo nga nagpahinomdom nato nga sayop may butanga. Dili unta tan-aw lang sa mga butang nga kalibutanon nga maputol lang kanang easy money apan kana untang mulahutay ba kanang unsa ato madawat human aning kinabuhia. Parents nanawagan lang ko nga ilang bantayan ug sakto ang ilang mga anak para dili mabiktima sa kaning gitawag nato na human trafficking. Dapat atong gayran, atong suportaan ang atong mga anak para kani dili sila like masukwahi ba, masukwahi sa komunidad ug aron dili sila mabiktima sa kanang mga tao nga sagad man nga mapahimuslan. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Huwebes, Disyembre 12 tuig 2013, kini si Frank Palilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Aksyon!